Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta na kamong tanan diha? Kumusta ang iyong kalag-kalag 2024? O karon day no, mag-upload sa taog kini ang akong soliran nga ang sender si Rap Rap taga Merida Leyte. Punto legal kini ang iyang soliran mga ka-DJ, mga ka-listeners. O dito maglaka do ato nagsugdan ang kini ang akong soliran nga ang sender si Rap Rap. O salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkananayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Rap Rap, 47 anyos, taga Merida Leyte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong katungod sa kabtangan sa akong amahan. Nagbuwag manggod sila sa akong inahan. Aron inyong hisabtan, sugdo na ko sa sugilano ni Mama Marga sa wa pa ko mataw. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Makig-uban kang Berto, Marga? Gusto na siguro ang panahon human ko mapiyuda, ma. Nga mangita na ko og muhulip ni Erning sa iyang dapit. Tuig naman ka penso ka siya, mibiya na mo. Ug may duha mi kad buok anak, ma. Nagkinahanglan og kaabag sa pagpadako sa akong mga anak, ma. Hinoon. Bata-bata pa man kag nabiyuda. May puruhan pa gyud nga maminyo kag usab diha. Oh, ay naman nas Berto ron. Patubangan na mong papa nimo. Kung interesado man gyud siya nga makigmenyo nimo. O, ma. Ingnon ako sa Berto. Pero, dili lang una tayo magpakasal ha, Marga. Tiguman unsa na to na. Nakasabot ra ko, Berto. Unya na lang gud na uy kung makaluag-luag ta. Salamat sa iyong pagsabot de, Marga. Unsa? Buntis ka na, Marga? Basin, ma.
Kay kaduha ka buwan naman dayron uy nga wa ko tungahi sa kong regla. Oh, kun maon na. May anak na dayon niya mong umaabot, Berto. Oo, ma. Nanon niya nahibaw inis, Berto. Wa pa ma, uy. Pero malipay gitong mahibaw, ma. Uy, pagpa-check up daan, ha? Isiguro kung mabdos bagyod ka. Kay basig mapalaos, Berto. Unya, basig nalayagan lang ka. Di man gud ko layagunon, ma, uy. Mong nakasiguro kong mabdos git. Ha? Mabdos na ka? Oh, Berto. Daan akong nagduda nga mabdos git ko. Kay wa naman ko regla, ha? Nagpa-check up git ko og nakumpirmar nga mabdos git ko. May umaabot na day unya tang anak. Oh. Wa ka ba malipay, ha? Hibaw biya ka. Nga lisod pa kita. May daan ka ba yung duha ka anak? Basin, maglisod ta ba? Ha? Ay, okay ra na, uy. Anad bitaw ta ining kalisod. Mawang kaya ra ni nato. Kay ganahan masabgit ko nga mahatagan ta ka og anak. Ug mao na ni. May umaabot na unya tang anak nga ato gyud, Berto. Ha? Wa na tayo bugas? Wa na lagi, uy. Wa na sabtay gatas sa atong anak. Hinay man gud ning akong gatas, uy. Mong makuangan gid ang bata. Ay, sa laing lugar na lang siguro ko manarbaho, day. Ha? Nganong sa laing lugar man? Dili na kapahigong akong sweldo na to, eh. Maong, mulang niya ako sa laing lugar. Aron adto manarbaho. Mayo dito kay dagko man ang sweldo dito. Sige. Anya, asa masagap mo ato, ha, Berto? Unsa? Wa ka na'y balita bahin ni Berto? Mao na, ma. Wa na sab siya magpadag sa wata ko. Wa na sad magpadaog kwarta. Uy, baya. Gibiyaan naman ka kang Berto, Marga. Unsa? Ma, di na mabuhat ni Berto na ako. Naibaw kong dili ko niya biyaan, ma. Ang akong gikabalakan basig may dautang nahitabo niya o baka namatay o gipatay. Sa? Matabangi ko ninyo. Pangitaon ta sa Berto. Gikinangan na mo siya sa akong mga anak, ma. Dili may mamawa na mo si Berto. Dili, ma. Sakit og kaagi ang akong inahan sa mga lalaki. Una, gibiyaan siya siyang unang bana, diin may duha sila ka anak. Kay gibuno kini hinungdan sa iyang pagkapyuda. Ug ang ikaduha, diin may usasab sila ka anak, nikalit lang ni ugbiya niya sa wa nay pagbalik pa. Maong sa kalisod ni mama ug buhi sa gagmay pa niya mga anak, nanimpahad siya sa Ormoc City. Nagtrabaho siya og sa ka beer house. Og dinhi, iyang gikailang akong amahan nga tagunta lang sa pangan nga paing. Unya? Nagugba ko bumarka. Huwag, tinudan na yun. Di ko mo to ang tinud-anay ng imo paing, uy. May gugma ka sasama na ko. Nga gawas nga angka na. Nagtrabaho pa yun din his beer house. Huwag, araw kagin mo to, no? Mag-ipon ta. Unsa? Naluoy ko ni mo. Ang tabangan kasi mong kahimtang karon. Isang todo og driver lang ko. Apan maningkamot ko. Para ni mo sa mga bata. Paing. Paamin na ako, ma. Maayo kay niabot ka na, Marga. Nagsakit og maayo imong anak. Uy, sige pangita nimo. Naglain sigurong lawas sa anak kagidanggas man. Mao ba, ma? Uy,
Niya man lagi kay kuyog. Si Paing di ay ma, akong hinigugma. Ha? Magminyo ka na sad Marga? Ha? Oo, anak ko reglarong buwan na. Mabdos na siguro ko. Oh, ha? Uy, maubay-ubay hindi tani. Ngano di ay Paing? Kuan, kinahanglan ko magkugig maayo ni day. Kay madungagan naman niyang atong buhion. Kay may maabot mo niya tag-anak. Babay ang inyong anak ni Paing Marga. Unsay inyong ipangani, Rafa, ma. Raf ang iyang angga. Ha? Nga nang wato magkagtakluban? Kuan day, may kahiyunan ko makadrive og pasiruan. Basta ko yang kita dito. Kulbaan naman ko yung mga ingon anak Paing. Ha? Nga naman? Sige. Maumang kayo makaayaw na to. Manghinaot lang ko nga para ni sa atong kaayuhan ng atong panaglagyo karon Paing. Unsa na ba taon ka, Marga? Huwa pa ni mo'y swerte sa mga lalaki, day. Yaan magkamatag maangkan kanila. Kalit na lang nga, wa na tay balita kon mo biya. Pastilan. Upat na raban ng imong mga anak o mga gagmay pa. Paing! Ano nga buhat maninin mo na ako, Paing? Ano man? Sa nahibawan sa akong mama, daghan og kayutaan ng akong amahan nga kabilin sa iya mga ginikanan ug bugtong manununod. Ug amo sang nabalitaan nga may lain na sang kapuyo ang akong amahan ug hinahinay nga gipamaligya niini ang mga yuta ni Papa. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakapirma nga akong papa sa akong birth certificate nga siya ang akong matuod nga amahan. May katungod pa kong mangayo sa akong amahan kung unsa may naa niya karon. Ikaduhang pangutana, ang akong amahan wa magsuporta nako gikan sa gamay pa kong bata. Hangtod nga nidako nako. Wa na gyud siya magpakita namo sa akong inahan. Pwede ba namo siyang ipatawag o ireklamo? Ikatulong pangutana, natultulan na nako ang gipuy-an karon sa akong amahan. Og akong nahibaw-an nga nagsigi kini og pangprinda og baligya sa iyang mga kabilin na yuta. May bahin ba sa punta ko sa halin? Ikaupat og katapusan. Pananglitan, akong agtuo ng akong amahan ug mangayo ko niya og suporta kay wa man gud siya makahatag hangtod nga nidako na lang ko og iya kong i-deny. Magamit ko ba ang akong birth certificate kay gi-acknowledge mangyud ko niya nga iyang anak? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Raf. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog, akong lovely voice. Ako betang tingog hapon guys. Ang inyong mapaminaw karong adlaw. Punto legal of course, pero sa mga punto nga mga medical ay magkabalaka, Dr. Obra will be back to answer your medical nga mga pangutana og mga problema. Ayaw kabalaka, Dr. Obra will be back. No, pero so kung namin mga pangutana mahimog hapon whether punto legal, punto medical
medical, personal, behavioral, mga problema ninyo sa mga ginadiling droga, mga emotional ninyo mga pangutanag, mga problema naugtas mo sa inyong kapikas, galagot ka sa imuhang bana, sa imuhang asawa, mga kabtangan, papilis, dokumento, nga gusto ninyo makabtan og mga tubag, no, kasayuran, kalinawan, ipada please. Suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page or ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo, guys? Kumusta man? Hala, November na. Second to the last month na lang. Inig-adto na tugmol. Pasko, nagyud kaayo ang feeling. Ya, kumusta man ang ato ang tuig? Productive ba ang ato New Year's resolution pag 2023? Kumusta man? Na-checkan na nato sa 2024? Napatay 2 months para mamawi, guys, no? Hi, the purpose of life is not to be happy. It is to be useful, to be honorable, to be compassionate, to have it make some difference, that you have lived and lived well. Ingon na po si Ralph Waldo Emerson. Dili ra gyud sa tanan nga dapat mabuhi tap para lang malipay. Para pod mapahimuslan ta, to have meaning or to help others, no? Kay to live a meaningful life, mas makalipay man na nga ma-share pod nato kung unsa ang mga talents, grasya, blessings nga naa nato, and to make a work nga kanang malipayon ka pero nakayatak kas kanang katungod sa uban. Di man ka malipayon ana tininuod. Or malipayon ka kay maski pag 100 na lang imuhang kwarta pagkakit niya gutom na kay ka, pagkakit niya ganahan na kay ka mukaon, aning pagkauna niya igo gani nimong ipalit. Pag labang nimo na kay nakit ang batang utupong way kaon gihatag lang nimong 20. So budget meal na lang ka pero happy ka. Kay kita pug ka nga ang bata nakakaon pod. See the difference. Layo kaayo ingon ana nga klase nga kalipay mao na ang maghatag og real meaning sa ato ang purpose aning kalibutana. So choose how you want to be happy in life. In what way, guys? Ha? Ay, greetings no sa tanan mga mag-like ug nag-follow ug mga naminaw nato sa ilahang mga radyo, sa ato ang YouTube ug sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account, no? Pasalamat gyud ta no sa tanan nga mga mo-like ug mag-follow na to. Thank you kaayo. Vince Vencila ug Sally Alfante. Also to daghan-daghaning mga mang-greet na to. Oy, malipay ba jud ko no nga mo-like ug follow mo sa Elaine Tantengco Bathan, kang Arlene Dalaget, Maggie Torres, Shanaya De Lima, no? Christopher Canoy, also to Narcisa Rabusa Vertudaso, Beverly Padua de los Reyes, Luchi Compassion Pontiliar, Attorney Bathan, my idol sa DYHP. Thank you, ma'am. Jures Ken, Edgar Masambo, Pasita Adan, Nairad Waser. Hi, Ma'am Elaine. Sige, good kong paminaw sa inyuhang drama. So pretty. Kini ang akong suliran diri sa Basak, Pardo. Hi, sir. Otso kang Iching Camelio Hila ug kang Romeo Baltasar Igot. Jessica Tupas, hi also. Thank you kaayo sa inyong greetings nako. And to my friend, Miss Jaja Batia Herodias, the one of the best Zumba dancers nato din sa Camotes Island. Hello, Jaja. Greetings ninyo. And also always listening, si Rowena Mamites Laurente. Taga Merida Leyte ang atua ang letter sender. Tawago na to siya sa pangalan nga si Raf. Ang iyahang mga pangutana, kabahin sa mga kabtangan manggod sa iyahang papa, kay nagbuwag man to ang iyahang mga ginikanan. No? Actually, sa iyahang yun more of sa iyahang mama nga side, ang gusto niyang makaptan og kalinaw, no? Kalinawan. No? So iyahang unang pangutana mauni. Nakapirma ang akong papa sa akong birth certificate nga siya ang akong matuod nga amahan. May katungod ba kong mangayo sa akong amahan kung unsa may naa niya karon? Mangayo og support, yes. But kung kag makigbahin na ka sa iyahang mga naa niya, dili pa. Because
we become an heir, mahimo tang tagtungod, nga naanay katungod sa mga kabtangan sa atong ginikanan the moment they pass away or the moment they die. Kay by death, diha man ta ma-instituted as an heir. And only when we become heir, can we have the right or title of ownership ana. Samtang buhi pa sila, pwede ta mga yung suporta, pero di ta makademand nga ihatag nila ninyo or makigbahin-bahin na mo sa mga yuta nilag na kung buhi pamanggani na sila. No? Unless ilang i-donate ninyo willingly, kana pwede na. Ikaduhang pangutana, ang akong amahan wala magsuporta nako. Gikan sa gamay pa kong bata, hangtod nga ni dako nako. Wala na gud siya magpakita namo sa akong inahan. Pwede ba namo siyang ipatawag or ireklamo? Of course. Pwede gyud ka ayo. No? It doesn't matter kung pila na imong edad, the fact nga wa siya maghatag og suporta nimo and you are his son, na amang kay ebidensya na kay dokumento, di man siya kalimud ana, pwede jud kang mangayo og support from him, ha? Ikatulong pangutana, di po siya kanigit ana ha, di siya kadi kay na may dokumento, no? Ang iyahang pangutana, isunod yang pangutana, katulo. Natultulan na nako ang iyahang gipuy-an. Adi ara, very good. Og iyaha ko na nahibaw-an nga nagsigip pa kunog prinda og baligya sa iyang mga kabilin nga yuta. May bahin basab unta ko sa halin. Like I said, di pa lagi gyud ta kapangayog bahin kay iyaha man na, he can do what he wants with the property, pero pwede ka mangayog suporta like I told you, no? Kay pwede man ka makademand ana for support kay anak man kaniya. Kana diha ta mangayo. Ikaupat og katapusang pangutana, pananglitan akong adtuon ang akong amahan ug mangayo ko niya og suporta kani. Kay wa man gud siya makahatag hangtod ni dako na lang ko ug iya kong i-deny. Magamit ba ang akong birth certificate kay gi-acknowledge man gyud ko niyang anak? Oy isagpa nas nga naong si imong papa oy ngano gumud ni Garcia nga ni pirma man siya gi-acknowledge man kaniya nga anak man gyud kang dako niya, dakong buhi man ka, di siya kadi. And di pud siya kalimod. Di sad siya kabalibad sa imong demand for support. Ay pangaybahin, kung siya namatay. No? Samtang buhi pa siya, pangayo ug support. Kay katungod na nimo, i-acknowledge ka, you can use your birth certificate as proof and as evidence, no? Para sa imuhang pagpangayo ug suporta, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut-unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.